Kabalo ka unsay sakit. Dili man ka nang gibulagan ka o heartbroken ka. Kundili ka nang pilit nimo gitarong imong kaugalingon para sa gusto sa uban. Pero kabalo ka unsay masakit. Kanang bisan gibag-o na nimo imong kaugalingon. Pero para nila wala ra gihapon kay pulos ug pabugat ra nila. Mao nang ayaw pagpadala. Himua ang lantaw nimo. Makatabang ug makaayo nimo. Ug labaw sa tanan. Makapalipay nimo. Una-una walay makatabang nimo. Kundili imong kaugalingon ra mismo. Ampo ug salig sa mga tawong kanunay imo. Pamilya ang duoli kung ikaw magkaapiki. Kay mobiya man ang tanan, pero ang pamilya magpabiling imong kauban ug kasaligan sa tanan. Normal ang panagbigil sa pamilya. Nung higugma sila kaysa katapusan, sila ray mo sabot ug mugunit sa panahon. Wala na'y mabilin sa imuha. Padayon ug ayaw paminaw sa uban. Ang sekreto sa kinabuhing presko. Layo sa mga toxic na tao.